Gusto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga maapil na sa 2026 national budget ang tukmang pondo para sa 20 pesos kada kilo nga bugas aron dili na magasto sa local government ang implementasyon sa programa. Sumala ni Palace Press Officer Claire Castro, karong panahon na gibahinan pa sa national ug local government ang subsidiya alang sa programa. Base sa Department of Agriculture, moabot sa 3.5 hangtod sa 4.5 bilyon pesos ang subsidiyang kinahanglanon para mapadagan ang programa hangtod sa Disyembre 2025 o Pebrero 2026. Matud pa ni Castro nga ang mga local government unit sa Visayas mao ang unang nagpahayag sa ilang interes nga makig-alayon sa national government alang sa pilot implementation sa Mayo. Bukas usab ang gobyerno sa uban pang LGUs nga gustong mutabang aron madala dayon sa ilang mga lugar ang barato nga bugas para sa katawhan. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugnan sa pagatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!